Utang lipay, impas away. Sa usa ka gamay nga baryo, nagpuyo si Aling Merla, usa ka babayeng nailhan nga mahilig manghulam. Halos tanan silingan, naa siya'y utang, kang Aling Cora para sa bugas, kang Noy Tomas para sa bayad sa tubig, ug kang nene nga estudyante pa, gipanghulaman niya og plete ug load. Pasensya lang jud sa karon, wala pa ko'y kwarta, pirmi niyag sulti matag pangayoon siya. Apan katingalahan, kada Domingo makita siya nga nagsulob og bagong sinina og naa pa gyud sa video kehan, nagtagay uban sa barkada. Usa ka adlaw si Aling Cora misuway og sulti nga, "Merla, basin pwede na nimo mabayran gamay lang bisag tunga sa utang nimo?" Dayon mitingala ang tanan sa reaksyon ni Merla. Niingon siya og tingog nga puno sa kasuko, "Unsa man ni? Wala mo'y kaluoy? Kabalo mo nga lisod ang panahon unya inyong gipressure ko? Wala ko nagpabadlong ninyo ha?" Nagkatawa ang uban, apan uban pud nangisi sa kasuko. Kay bisan sa kalisod, si Aling Merla maoy pinakaarogante nga nangutang nga walay plano mobayad, apan siya pagyud ang masuko kung singlon. Sa katapusan, wala na'y gusto mo pahulam niya. Ug ang iyang ngisi sa una, napulihan og kabalaka kay bisan gamayng utang, dili nagyud siya saligan. Moral sa storya, kung mangutang kinahanglan mo bayad. Ayaw pa arogante kung ikaw ang nangayo.